Bisan pa man sa kalisod ning panahon na karon, ano nagihapoy mga tao nga naghatag og inspirasyon labi na sa ilang pagkamatinud-anon. Kinagipakita ning usa ka kawani sa isla sa Bantayan. Kinsa ni oli og usa ka milyon nga pesos cash. Aniya ang report ni Fimari Dumabok. Nakapahingangha ni Rowena Panique, 54 anyos, nga suding comfort room sa munisipyo. Iyang mapalga ng usa ka brown envelope nga puno di ay sa kwarta. Sa una niyang pagkakita, nagtuo si Panique nga mga dokumento ang sud niini ug iyang gi-turnover sa in-charge sa information table aron iuli ko na dunay mangita. Apan sa dihang wa gini-claim, iyang gisusi ang sud sa envelope ug nakita ang binulto nga kwarta. Mukantidad ay kini og 1 million pesos. Pagkagrabe nga ka-nervous naman ngayon. Tapos di ako kasabot basta. Di ako katikang. Gusto na ako mugyagan ganito kay mag-CR. Di ako katikang. Nakaladun. Di ako katikang lumoy. Ginervous magandang pag-ayo. Sa dihang adunay nangita sa envelope ug human na siguro nga mao na gyud ang tag-iya. Way pagduha-duhang iyang giuli ang milyones nga salapi. Si Panique lumad nga taga-Bantayan ug 20 ka tuig nang nanerbisyo sa munisipyo. 8 ka tuig ang nilabay. Nakakaplag usab siya og 300,000 pesos cash ug giuli ra usab niya sa tag-iya. Matod ni Panique, nanginahanglan usab siya og kwarta. Apan unang mosangpot siyang unahuna nga mas gikinahanglan sa tag-iya ang napalgan niyang kwarta. Isa sa pagka-pandemic sa mga panahon, wagay na ako nagpatintal gayon. Wagay na ako nagpatintal kay kahit na ba, oy? Kanang dili man ato ang Oo, dili man aton. Baka na ta magka lisod-lisod. lisod-lisod ang pangita. Basta kinabudlayan na ito. Makuan pa ng Bantayan ba nga, dili lang sa kaysa kuan na ato yung mga kabilin pa nga mga mahayong tao sa Bantayan. Si Panique gipasidunggan sa mayor sa Bantayan tungod sa gihatag niini nga garbo sa lungsod. Isip matinud-anong empleyado. Oba ni Jun Solon. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.